So bay, maayong hapon. Gahapon, which is today, actually, today is gahapon. Kani video din ako sa gahapon, September 25. So today is the birthday of my sister. Just want to greet my sister, happy birthday. Kumusta diha? And take care. Nasa sa Cebu karon ako sa Australia. So muna siya. So as of today, which is kahapon, kanang ni-try na ko kanang reactivate balik ang Bisaya Bay. Pero mulagi kanang in case naka-read mo later on kanang wala kay ko magka-update sa akong vlog sa Bisaya Bay kay wala may panghitabo, lockdown man ko nga ri. Nya kung mag-video sa ko about nako, maparehas akong bikas nga vlog katong bisdakvlagger katong Mikel magdadaro nga vlog nako nakoy folder, nakoy playlist nga nga daily vlog. Like mag-video ko every now and then 3 minutes at a time. Nga magstorya lang ko unsay nitabo sa akong adlaw nya. Take notes lang ko bag unsay nahitabo sa akong kinabuhi today, which is daily. So, I doubt if I mabuhat na ko sa Bisaya Bay kay lain kay usahay mag-video ko in English. Tuloy ako, this is what happened to me today. Pinaos. Yeah, mate, this is today. Ano ba, pinaos Pero, kung mubuhat ko balik sa Bisaya, murag istorya naman ako balik. Hindi ako mag-script. Murag ko kanang unsa gyud isulti, murag malahi ng istorya ba, di ko kasabot sa kong panorya. Pero, night times nga kanang ganahan ko mag-upload og video kanang nindot kanang about sinahitabo, update mo. Pero as of now, pahibaon ta mo nga diri sa Victoria, buisit kay mi kay kuan. Current state is that nag-zero mi pag start sa August, karon kay September na. Pag start sa August, nag-zero mi pag human ni kalitlag na mga case intud wala na. Ang Sydney kini kalitlag ni Saka sad sila ni Saka nakakuha mi nakatakdan mig na ay nag-COVID nga ri. Pagtakod nga ri, na clear na pag-una, pag human ibalik ni mga namang mga buang di ba nga kanang dili mo kanang si papadlong ba. So nitabo na mo imbes na zero mi kahit magsaka-saka. Karon ang Sydney is nakasaka sila 1,600 cases a day. Grabe na kinang nga sa Australia. Diri sa amo hinahinay kahit lang kusog ka 800 kami karon nya murag ang New South Wales ni dagan pa sila pila ka buwan una nabot 1,000 or about 800 kami kay pag muna kalagutan ako sa Victoria good kay kanang we're known for the most livable country or livable place. Pero ang problema is na yung mga entitled nga mga tao. So just days before, na yung mga nagrally nga mga mga tradie ka mga trabahante ba. Rally sila, rally. Ya mo to, nahimos lang violent. Ya nabantayan na mo kasagaras mga nagrally ka ng mga tawag na mga bikies, kan mga bikies kuan sila ka ng murag magmotor ba ka ng mga gangsters, bikies man kasagaras mga gangsters nga ri mo istorya sa mga tao mo siya kung nabantayan pero dili ko confirm na pero murag nagkagubot big maayo nga rin murag daghan kay mga protest hapit kada adlaw mag-protest ang mga tradies niya murag ilang complain kay ngano i-shutdown namong trabaho kay nahiring man nga tungod silang trabaho nagtakod-takod ba so mga tradies takod og COVID wala sila mag-follow rules sa tingali unsa kay matrabaho ka lisod biya kay magtakod sa baba so moto karon gi-stop sila wala sila trabaho karon nagreklamo sila ano man may trabaho na may mga kuha na mga may magreklamo mga photographer mga videographer mga makeup artist nga wala may trabaho lisod di sila kawas basta pangita trabaho karon kamo mga pisti nakatrabaho lagi mo essential lagi mo gipapahuwel mo kadiyot para mo kasamok ba ay kat so muna siya ba so nagbalita lang ko rin pahibaw lang ko sa mong setup nga rin ako nag-school lang yapon ko nag-masters ko nakoy hagbong last sem pero wala siya nag-stress ako karon I'm trying to figure out saan ako pag human aning napumungko na mo koy sem usa ka sem karon in between ako nya murag nagproblema ko ba but try na to fight ni so mura na yung updates and hopefully kung mag-open mi ang mong target mag-open is around I'll come back to this video but ang mong target is mga end of October or mga November 5 dapat mag-open na daw mi nya kanang na daw hinahinay events kung maabtan mo 80% sa vaccination. Problema kay is nag-apas ang mong vaccination, wala pa may kabot sa mong target. So, nag-unsay si Kwate ani, unsay ayo ani. So, mura na siya ba eh. So, 4 minutes 42 na. Sobra na ako sa akong schedule pero murag ana. Maningwata nga mabalik ta sa kuha niya. Kamu diya sa Cebu. Amping sa mo kabaw ko daghang kay mga weird yung mga hinampak nga politiko diha, mga rules kanang
mag-ID. Nakabasa ko nga mag-ID ko no kung nakay mong vaccination ID mo ko nang isulob murag na eskwelahan. Grabe naman sa noy. Wala tay pamaagi makakog online way ana. Kami may kanang check-in every time asa ka mo padung. Wala tay online way nga ma-check or gana sa phone na kayo nag-identification sa phone kay kung ID murag no, hindi makita pero kung di sila ka-present ID wala. Pero kana isulob binuang sa noy. Mura sa nag-eskwela ana. Nya katusang kang Gwen nga magkwintas kuno og kanang kuan, magkwintas og kanang air purifier pero dili magmask. Buang gini si Gwen. Buang. Amot lang ako di man gyud ingon nga bright ko pero makaingon ko nga logic ba logic dili man na siya logical mura ka buot-buot pisting sus kung pwede pa lang pitkan mo diha ako'y sus wala lang kalagot lang ko tanaw anyway siya na political mura na siya ba so ako sulti is take care you all and 6 minutes na ko dapat mo na lang storya so take care of all see you next time magstorya ta hopefully na ay point akong storya sige bye